straight to the point. Uban na nato ang speakers linya ang atong bisita karon gikan sa Department of Social Welfare and Development of DSWD 11 si Ms. Ruby Cabato, Social Welfare Officer 2 sa Regional Alternative Child Care Office 11. Ma'am Ruby, good morning. Hello, ma'am. Good morning, ma'am. Yes po. Yes po, good morning. Yes, ma'am. Welcome sa amo ang programa and this time atong hisgutan, ma'am, no, ang bahin sa kining simulated birth, also known as RA or Republic Act 11222. So in short, ma'am, about ni sa adoption. Tama ba, ma'am? Yes, ma'am. Okay. Pwede ba? Regarding sa adoption. Okay, sige po. Pwede ba nato ipasabot sa ilaha, ma'am, og unsa ang mga angay hinumduman bahin sa adoption ilawom sa DSWD 11? So, good morning once again, ma'am. So, I am Ruby Cabato, Social Welfare Officer 2 of RACO 11. So, ang akong i-discuss karon ang RE 11222 or ang Republic Act Simulated Birth Rectification Act. So, kini siya nga balaod is nag-talk effect ni siya last March 29, 2019. So, gi-approve ni siya ni former President Rodrigo Roa Duterte. So, kini siya nga balaod naghatag og amnestiya sa katong mga nag-simulate og birth certificate. So, ibig sabihin, ilahang gipiki ang usa ka birth certificate, no? O gipadala na or gigamit na sa usa ka bato ang apelyado sa ilang giilang nga ginikanan. So, ang layunin ani nga balaod is ma-process o mahatagan jud og maayong ugma ang mga bata nga simulated ang birth certificate. So, administrative adoption proceedings na kita karon. So, ibig sabihin, dili na siya kailangan og attorney or lawyer. So, mas pinadali ug mas less costly ni siya na type of adoption. Wow. Since pila lang ang bayaran sa ato ang mga petitioner. So, magbayad lang sila og socialized fee which is not more than 1,000 unlike sa katong previous na adoption. So, atong gipanawagan na daghan unta ang mo-file ani nga balaod ang Republic Act RE 11222. Okay. Sige, ma'am. Gi-aprobahan ni former President Rodrigo Duterte ang maong balaod. Unya, ang tumong mao ang mahatagan og maayong kaugmaon ang bata kay luoy man pud, ma'am, no, kung peke nga birth cert ang gamiton. Unya, nagamit na spelyedo sa mga nag-adopt. Sa karon, ma'am, nga inyuhang datos, ubay-ubay na ba ang miduol diha sa inyuhang buhatan alang sa pag-register sa katong mga batang ilahang gi-adopt? Yes, ma'am. Actually, daghan na tang mga bata no nga naproseso na ang ilang adoption o gani na finalize na ilahang adoption o na jud siya ginagamit na jud ang ilahang apelyado sa ilahang prospective adopted parents. So, nasa almost 20 plus na ang ato ang na-finalize nga adoption under ani nga balaod. So, for the best interest dyan siya sa bata ang atong ginabuhat under ani nga Republic Act RE 11222. As of September 2023 ba na, ma'am, or October po nga datos? Yes, ma'am. Since nag-start ang ato ang implementation sa RE 11222, since 2020 kay mauman ang pagsugod ani nga balaod diri sa Davao City until karong September. So almost 20 plus na ang na-finalize under ani nga balaod. Okay. Ma'am, for example, kay para maklaro lang pod. For example, ako'y gusto nga i-adopt nga bata, ma'am, kay paeskwelahon. Asa ba ko una mo dool? Sa inyo ba diretso, ma'am, sa DSWD under sa Regional Alternative Child Care Office? Yes, ma'am. Pwede na mo diretso sa amo ang buhatan diri sa Region 11 or pwede sad sila kung naa sila sa province like Davao del Sur, Davao Oriental, Davao Occidental. So, pwede sila mo duol sa nearest MSWDO. So, sa
Municipal Social Welfare Office. Tapos sila na ang mo refer diri sa amo ang buhatan. Maayo. So mag-attend sila og free adoption forum. Okay. Sige, at least maayo po Yes, kay ma'am. gawas sa paskwelaan po ng bata, at least matagan po og pag-amuma, paghigugma, ingon ana ba no? Ang unsa pay challenges ma'am sa mga kining mag-adopt po? For example, mag-process sa mga documents. Naabay mga mulo ang mga nag-process ana nga wala man miingon ani nga mga documents or kining mga requirements. Naabay mga ingon ana ma'am? Actually, ma'am, provided sila sa ato ang mga template, no? Like sa mga affidavits na kailangan ani nga balaod. So, ginatabangan namo sila regarding sa mga buhaton na mga dokumento, and then mostly mga NBI clearance and other requirements, psychological evaluation, dali lang man sad siya i-provide, ma. So, kato lang siya kay naiuban nato na mga petitioner na maglisod og kuha sa mga requirements since mga indigent sila. So, naay mga inaana nga cases. Pero mostly, dali raman i-provide ang ato ang mga requirements. Pero true sa tabang sa ato ang mga social worker nga assign ani nga balaod, ma. Wow, salamat pod sa kining assistance no sa tuang social workers. Ma'am, naabay kining limit sa age nga kanang pwede mag-adopt po or bata nga edad sa bata ma'am nga pwede i-adopt? Actually, ma'am, under ani nga balaod, ma'am, ang naka-avail lang is katong na place out na sa ilang nga ginikanan from March 29, 2016 or early year. Since nag-talk effect na siya nga balaod March 29, 2019. So 3 years before the effectivity ani nga balaod, so kailangan nato na ay custody requirements katong 3 years. So kato lang na-place out na sa ilang nga ginikanan from 2016 pababa. Okay. Sige. At Yes po, ma'am. At least, klaro. Sige, ma'am. Basin doon na pa mo'y mga announcement, ma'am. Gikan sa inyo ang opisina po o mga activities. I'll give you time, ma'am. Ruby, go ahead po. Sa mga interesado no na mag-file sa adoption, so pwede mo bisita sa mo ang opisina diri sa DSWD 11. So mag-attend mo og free adoption forum para mag-guide mo in terms sa proseso sa adoption. So natay mga social worker na mutabang kaninyo og maghatag sa mga list of requirements kung unsa ang pagabuhaton para ma-finalize ang adoption sa katong mga bata nga naa sa ilahang custody, either gisimulate ba siya or gusto sila mag-adopt og bata. So tanan na proseso sa adoption diri ana sa ato ang buhatan. Okay, sige po. Salamat, ma'am, sa impormasyon nga mong ipadangat dinhi sa atong sibiyahanan. Until next time, ma'am, maguban-uban ta dinhi sa programa. Good morning, Ma'am Ruby. Good morning, ma'am. Welcome po. Ato nakauban mga higala, Miss Ruby Cabato, Social Welfare Officer 2 sa Regional Alternative Child Care Office sa DSWD 11.